share again, Ludwig Omega, share again, so ka, between 1937 to 1941, naapoy mga Hudiyo nga ni-refuse gihapon diri sa Pilipinas. Mo ba? There were around 1,300 ka ng mga Jewish refugees fleeing from Nazi persecution dito Europe. Kantong mga Holocaust kang kuani kang sa to'y hari-hari itong parting grabe 6 milyones ka buok mga Hudiyo ang pamatayan ni. Mabito na yung nakuhan. Nahimo ang nasod sa Jerusalem under UN resolution kang Adolf Hitler. Mati, Canada din sa Pilipinas, no? Taganda yung Jewish. Wala mo na yung mga Hudiyo, man Jewish. Pero dili itong Hudiyo nga nagdaog, tunok, ang post-post ng Ginoo. Unya kay matod pa si Marcolita murag niingon ko si Marcolita nga senador nga nangumisyon ang Department of Energy sa mga players. Susita. Wa ko kay mo sunod ani politika mo may lami. Ang nindot tayo sigutan baka namang ni os-os na padayon sus karon wa man gyud patambati gyud kada adlaw murag usay lami man may siyo ay. Kana bitong isyu nga alkon daghang kay surprise bugas tungon ni barato pag yun. Moingon ang mga negosyante nga kaning unwritten law of supply and demand na wa man na masuwat na balaora daghan ang supply mo barato sige mo lang tagkadungog kung nagnihit ang supply mo sige mahal suspeita taasag ko tayo sa kanana ang research ani ni Ludwig 1937 pagkaraghan na ini ari diri no karaghan na nangari diri kana bang ni Hiklin ni Tago o may laing dulol bisan ni Hiklin ni Tago ni Sibat dire sa kwan sa Pilipinas yung sa na pagkuan boss katong bugsay-bugsay sila o kana bang yan ato kang Magellan o kanay bitong karon nga sitwasyon ba ang tanan unta sa ako lang pagsabot diba di magod sobra na magud ta ka panatiko pod sa Amerika sobra tag believe kay ang Amerika pod napatoy usa nga ko anila in 1956 pa man tong kasabutan between the Philippine government ug sa Amerika dili ning visiting forces agreement dapat to gawas aning EDCA enhanced defense cooperation agreement napay usana I think palikog magkapos si Ludwig Omega Suito na napay usana nga agreement between Philippine government ug sa US mo na ang nagdumapod kanina Bongbong Marcos Oxford University mo kung sa graduate mo may gipakita pod nga diploma Igibo Chodoro Harvard yes duway lalis men laki ning abogado karon ug imong tan-aw ning kuan 50 tagka kuan bitaw kanang ingno to panatiko parte mo believe ta ning mga Amerikano kuno makabilib sa gyud ang ilahang mga gamit kana mga military hardware na makabilib sad tungod sa grabe sa kayo ang ilahang teknolohiya ang ilang teknolohiya nga maka pagkuba gyud limang ka to mga katubang ilahang sa to'y nga itong bomba ni Sir bitaw nimo muslim katong ang 300 feet nga kuan nga murag di punduhan atong nuclear power plant sa Iran bungkag yun ka ng mga bomber sa Amerika nga di gani kuno na makita na sa radar makabilib yun ka tinuod lang onya ang dili lang nimo maayong pagbilib kana bitaw masubraan kag bilib awayon na nimo rin pikas kay di kayo maagi perti bati pagay kalidad ang ilaha mga produkto nito like China. Ay buntag ni Konsehal Lawrence Robledo. Konsehal ba ito believe ko ni mo na piti-piti na gapon. Pupuhas mga mandaw kaning Konsehal eh. Morning ni mo Konsehal. Dili mo kapromi dili ning VFA. Visiting Forces Agreement awahi man ni asa nang EDCA. Napay usa ni 1956 di ko ka basta 1956 agreement to ha. Murag either kanang EDCA or basta dili VFA. Kay kaning VFA murag anak-anak man nang EDCA. Anyway, alas 8:55 na. Kaning giingon nga pagpakig-away sa pikas nga giingon lang gamhanan sad Russia and China mo may migo kayo. Inapoy ilang bata-bata nga murag hangga og utok si Kim Jong-un sa South Korea, North Korea. Mo ilang migo. O niya kanang Iran. Wa man kita nga atong panahon digong ha in fairness para atong digong
Migo to sila si Kim Jong-un, parehan lang na. Gamay, las digong. Migo sila Putin, Vladimir Putin, patay. Sakto rin, gingong Ludwig Umigas, gingong kas digong, unsay mention, unsay kinahanglan mo, taga-anti ka. Kaya ang Russia po, dili sa na basta-basta, gilingig siya kaya silang mga gamit, pero karon murag na sa kumubili, maning Russia, kaya wala ka lumpag yus, Ukraine nga, ginagigubat, duha na makatuig kapin, 24 ba ito ilang away. So, ang Russia. So, murag inani lang ka, sayon unta, kung amigo pa lang ninduha, dili unta ta maglisod, kay ang kanang Russia is Euro-Asia na, partly sakop sa Europe, partly sakop sa Asia. Dili ito tamo agi na popular na hinong Hormuz Strait karon. Unya, ang Pilipinas, dumaha pa po tingali po ng digong, may dugo, kubat mong may hakip, ari na may Russia kuha o kanang China. Kaya ang India ay mismo karon sa pagkakaroon ha, base ni Fox News ha, dili na ako. Mau ba? Di lang ko itong mga bumba-bumba kaya ko ila to. Mau ba? Base ni Fox News ha, ito na aking gabi pa ni. Ang India di ay more makagitaga ang clearance sa Iran nga makapamalit og petroleum products including LNG ha, kanang liquefied natural gas. Dito sa Iran kay migo po rin sila. Ang Pilipinas mo magiging amigos, Iran, sukan, Bongbong Marcos. Even the time of digong, di may amigo kay hadlok sa Amerika. Kay hadlok sa ang Pilipinas, tingnan, Philippine government, ha? Sa pagkakaroon, Bongbong Marcos mo na. Yati. Puso niya noon, tika niya. Ba? Bangaga ka. Or ako niya nung imbestigahon ng imong asawang kuyog atong tagyas rostans niya na matay direct na overdose. Ingon niya matay kay amigo ka sa China o sa Russia, Bongbong Marcos, kana Lisa, ako na nang imbestigahon nila. Atong tagiya Rustan, si Juan Paul Tantoko, Paulo, ay, baor ba kayo naingon nga na overdose tos cocaine, ingon ang iyang investigador. Muna ang kaning problema haron, although wag tayo labo, tayo lang gubat, pero naapil ta tungod economically pigutan sa Iran kaysa kami may ang pikas na side ana ingon ang nagkontrol Oman. Ang pikas side ang Iran. So ang kanay sa agi mo rin pilit mo tanan. Ada pa kang Ludwig Umiga ay matod pa ni Henry Kissinger, former Secretary of State sa Amerika, sa una boss, to be an enemy of the US is dangerous. To be a friend of the US is fatal. Sabot ni boss. Imong awayon ang Amerika, mas likado. Onya, to be a friend, but to be a friend of US is fatal. Lawom ron eh. Ilahagwa na, lawom kay wisdom to si Henry Kissinger. Mo na, kitang mga Pilipino, kita na po kinaunahan, matulpas ni Bok Asia, kita'y kinaunahan nga nideklarar og state of energy emergency. Kaya mo na, naghanap kayo ni Singgit ron nga, basura ng oil regulation law. Yan, naipundo. Naipundo ang iba. Ang oil regulation law, panahong Ramos, nahimo ng balaod, aron matangtang tong oil price stabilization fund. Nga, pundo tos gobyerno kada tuig, nga, in kasok mo mahal dito sa world market ang gasolina crudo, kato mo itapak tong punduha o mo barato. So, ang gobyerno, stable na ang presyo din mga gas station. Di parehas karong kada Martes. Pero, wala naman to. Ramon Ang mo nakapaldo. Petron mo yung kapabarato na umabot ng mga adlaw. Wapay siguro kay wagin mo ingon ang Department of Energy pinaagi ni Secretary Janet ni Sharon Garen nga mo barato tungod kay naabot nga 700,000 ka mga bariles nga crudo man ingon gikan sa Russia kay og moingon tagka ng Dubai crude kapis gatos naman ay matag bariles dito. Mo nang kasi inyo tag 125, 120 depende.